dinhi sa bersikulo 8 gisgutan nga ang usa ka tawo nga dili disiplinahon sama sa pagdisiplina sa Dios sa iya mga anak, giisip siya nga dili tinuod nga anak sa Dios, kundi anak sa gawas. Kinsa man naa sa gawas mao ang daotan. Og dili ta gusto mga igsoon nga tawgon ta nga anak sa daotan o anak sa yawa, kundi gusto ta nga kita tawgon nga anak sa Dios, mao kana nga modawa ta sa mga pagdisiplina sa Dios atong kinabuhi kay kini mga pagbadlong lamang para nga matul-id ang atong hiwi nga pamaagi sa pagkinabuhi kay gusto sa Dios nga makabaton kita sa maayo gayod nga kinabuhi diha sa iyang atubangan. Tipik pa lamang kini nga bahin sa atong mensahe ug ania ang kinatibukan. Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala ug igsuon sa pagtuon ni Pastor Estojim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhana, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation Ministries. Dalay ko ng atong buhi nga Dios o gamaayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Lunes, pitsa 30 niining bulan sa Septyembre. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Estojim Bation. Makiguban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madungog ako kadalas 4 sa buntag Lunes hantod sa Sabado o kadalas 4:30 sa buntag kada adlaw Domingo sa DXUM 819 Davao. Madung ako kadalas 3 sa buntag Lunes hantod sa Domingo o adunay replay kadalas 3:30 sa buntag sa Bantay Radyo Bugo City Cebu o Bantay Radyo Giholngan Negros Oriental. Madung ako kadalas 5 sa buntag Lunes hantod sa Domingo sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian. Madung ako kadalas 4 sa buntag Lunes hantod sa Sabado o kada alas 4:30 sa buntag kada Domingo o sa DYAG Aperidyo Sagay. Madungog ako kada alas 5 sa buntag Lunes hantod sa Domingo sa akong Facebook account o sa atong YouTube channel nga Prince Lark. Madungog ako kada adlaw sa bisan unsang oras sa tibuok kalibutan. O karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan Maayo ka O Dios. Mao'y akong tinguhan, Ginoo, ang pagdaig kanimo, ang tibuok kong kasing-kasing, kanunay nangandoy nga mahimaya ka sa kinabuhi. Tungod ni Ana, magdayig ako, kanunay kanimo, ipatugbaw ko ang akong tingo sa pagpasidungo o pagpasalamat kay ka. Maayo kaayo, O Diyos.
kong kalipay Ginoo ang pagdaikan nimo ang tibuok kong kasing-kasing kanunay nangandoy nga mahimaya ka sa kinabuhi ko tungod ni ana magdaig ako kanunay kanimo ipatukbaw ko ang akong tingog sa pagpasidungo pagpasalamat kay ka maayo kaayo o Diyos. Tungod ni ana magdaig ako kanunay kanimo patukbaw ko ang akong tingog sa pagpasidungo magpasalamat kay ka maayo kaayo o Diyos kay ka maayo kaayo o Diyos maayo ka o Diyos. Nindot kaayo ang mensahe sa mong awit. Og karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon og sa inyong igdulungog alan usab nining ato mensahe. Kun bala nung pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa Hebreo kapitulo 12 bersikulo 7 hantod na sa bersikulo 11 giingon din ni. Lahutay sa inyong giantos ingon nga pagdisiplina kaninyo. Ang pagdisiplina kaninyo nagpailang nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak kay may anak bagod nga dili disiplinahon sa iyang amahan kun dili kamo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niya mga anak dili kamo tinuod nga mga anak niya kun dili mga anak sa gawas ang ato matawhanong amahan nagkastigo kanato o gitahod ta sila dili ba mas labi pang dawato nato ang pagkastigo sa atong espirituhanong amahan aron makabaton kita kinabuhi kay gidisiplina kita sa ato matawhanong amahan sulod sa mubong panahon lamang sumala sa ilang gihuna-huna nga angay buhaton apan ang Dios nagdisiplina kanato alang sa atong kaugalingong kaayuhan aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan walay kastigo nga dili sakit og dili gayud kini makalipay apan sa kaulahian kadto nakadawat sa maong pagpanton makaani sa kinabuhing matarong og malinawon. Mao kini ang ato mensahe kon balanong pulong nining takna og kini sumpay kagahapon og sa milabay nga adlaw og kini giuluhan ang Dios nga atong amahan magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo ulangit no namong amahan Dios nga balaan ani ano sab kami nining takna sa sayo nga kabuntagon amo no sab kang gipasidunggan og gipasalamatan nining lain no sab nga adlaw nga imong gipasinati kanamong tanan. O Diyos, anian usab kami karon migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakutlo dinhi sa basahon sa Hebreo. Ablihin na usab ang amo makasing-kasing karon andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan niining amo mapulong arong as kanunay kaming tanan padayon nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. O Diyos, mangliho ka sa among kinabuhi, maghatod ka sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Og bubui kami sa imong panalangin labi na sa makatawhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ila ikapulo og mga halad panalangin ni usab kato makatawhan nga kanunay nagpaluyo sa ila mapagampo nga ni kanako og alang nimbulo hatuna
panalangin ni usab ama si Bianan sa radyo nga akong giwalihan kada adlaw labi na gyud sa ilang technician nga nagpahilo na niini og ingon man panalangin ni ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan labi na ni ato nagawali nagapambit sa imo mga pulong. Amahan dalay gon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo ang tanan mag-ingon. Amen. Ang ato mensahe karon makaigsuonan kini sumpay kagahapon og sa milabay nga adlaw og kini giuluhan ang Dios nga atong amahan. Mga igsuon sa diha nga kita may desisyon na diha sa pagpangalagad sa Dios. Niining panahuna gitawag na ta nga mga anak sa Dios ug ang Dios mao na ang atong langitnong amahan. Sa ato pa aduna na kitay relasyon ngadto kaniya. Mao kana nga maminaw ta kanunay sa pulong sa Dios ug unya makigsulti usab kita ngadto sa Dios diha sa tumapag-ampo ug kon kita suod sa Dios tungod kay kita kanunay man naminaw sa iyang pulong ug unya kita usab kanunay nakigsulti sa Dios nan ato manawat ang pabor sa Dios sa aton tagsa-tagsa kamakinabuhi ang ato mapag-ampo makabaton ug tubag ug makalaom kita nga ang panabang sa Dios kanunay kini nga ato nga maangkon o matagamtaman. Nanita ni atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Hebreo. Kapitulo 12, versikulo 7 hantod na sa versikulo 11, giingon dinhi. Lahutay sa inyong giantos ingon nga pagdisiplina kaninyo. Ang pagdisiplina kaninyo nagpaila nga giisip kamo sa Dios nga iya mga anak kay may anak bagod nga dili disiplinahon sa iyang amahan. Mga igsuon dinhi sa versikulo 7. Gihiskutan nga angay nga ang taong Kristohanon mulahutay diha sa pag-antos ingon nga pagdisiplina kaniya. Niining bahina mga igsoon ato masayran nga dunay mga tao nga nag-antos dili tungod sa mapagsulay kundili nag-antos sila tungod sa pagdisiplina sa Dios kanila. Pareha bitawaan ng kusog ka mo inom og bino unya na naka sa Ginoo dayon magpasaway-saway gihapon ka. Ang resulta diya badlungon ka sa Ginoo mo ng dunay mga balatian. Mao ka na nga mag-antos na dayon ang maong tao. O giingon din hi mga igsoon nga, antosa lang, padayon lang sa imong pagpangalagad. Nga naman, kay ka na pagdisiplin naman sa Dios diha kanimo. Kay di siya gusto nga ikaw, mahimulag ka niya, mao ka na nga iya kang gibadlong mo nang gihatagan kag balatian. Antosa lang na niya pangayoa sa Dios nga, tabangan ka, ayuhon pa ka. Unya sa diha nga, maayo na ka, ayaw na pagbalik sa imong bisyo. Aron nga, dili na ka silutan sa Ginoo o dili na ka niya disiplinahon. Kay matingala kita mga igsoon, nga kadto mga tao nga palahubog kaayo, dili man sila magsakit. Pero kung ang tao nga Dios nuna, nangalagad na sa Dios, unya mo balik sa maong bisyo, dali na noon magsakit. Nga naman na siya, tungod kay gidisiplina sa Dios ang maong tao, kay dili gusto ang Dios nga ang maong tao mo balik sa kasalanan. Mauna nga iya gyud disiplinahon ang iyang anak. Busa dili gyud angay nga ang taong Kristohanon magpabadlong para nga dili ta kastiguhon sa Ginoo o dili ta niya silutan. Og dinhi sa bersikulo 7 gisgutan nga ang pagdisiplina kaninyo nagpaila nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. Naklaro kaayo mga igsoon nga basta disiplinahon ka sa Dios nagpaila na nga anak kaniya. Pero ganig wala ka disiplinaha sa ato pa dili ka anak sa Dios. Mao kana nga dili angay magbagulbol ang taong Kristohanon nga siya gidisiplina sa Dios. Ngani angay pa nga malipay ang maon tao tungod kay sa diha nga disiplinahon kita sa Dios nagpaila kana nga giila kita sa Ginoo nga iyang mga anak. Og dinhi usab sa bersikulo 7 gisgutan ni Apostol Pablo ang pangutana matod pa kay may anak bagod nga dili disiplinahon sa iyang amahan. Naniini nga mong pangutana mga igsoon unsa man ang ato ikatubag? Matod pa sa mong pangutana, kay may anak bagod nga dili disiplinahon sa iyang amahan. Tanan nga anak mga igsoon, disiplinahon gyud na sa iyang amahan. Sa atong tagsa-tagsa ka mapanimalay, sa atong tagsa-tagsa ka mapamilya, ikaw nga ginikanan, amahan o inahan, kay gusto ka man nga ang imong anak mahimong buutan, mao kana nga sa diha nga ang imong anak makasala, imo gyud na sila nga disiplinahon. Ug adunay lain-lain nga pamaagi sa maginikanan sa pagdisiplina sa ilang anak. Dunay gitawag kinat sila nga pagdisiplina kana giyong bunalan gyud ang bata nga magpabadlong. Ang uban mo gamit og tukog para bunalan ang ilang mga bata nga magpabadlong. Ang uban usab mo gamit og bakos mo ilang ibunal sa ilang anak kon magpabadlong. Ang uban usab nga ginikanan mo gamit og hangir
aron nga ibunala sa ilang anak kon magpabadlong. Ang uban usab mo gamit og pisi, may ilang ibunala sa ilang anak kon magpabadlong og dili nila undangan og bunal ang ilang anak kon dili mabungkag ang pisi. Mao ni gitawag mga igsoon nga kinatsila nga pagdisiplina. Ang uban gani nga maginikanan ang ilang anak kon magpabadlong paludhon sa asin, pero dunay masakit pa sa asin nga ludhan sa bata. Kining ginaling nga bugas mais, kay di man na siya matunaw, ang asin matunaw man na. Mao ni sakit nga pamaagi sa pagdisiplina, mao ni gitawag kinatsila nga pagdisiplina. Na ang mga bata mga igsoon nga disiplinahon sa ingon niini nga paagi, ang mga bata makabaton gyud og kahadlok sa ilang ginikanan og mutahod gyud sila maginikanan aron nga sila dili masakitan. Pero alang kanako mga igsoon, dili maayo kining disiplina nga kinatsila. Pwede man ka mo disiplina pinaagi lang sa kwarta nga kon ang imong anak magpabadlong, dili nimo siya hatagan og kwarta nga balunon sa eskwelahan aron dili siya makapalit og mga makaon. Kon ingon ni ana ang imong paagi sa pagdisiplina, ang imong bata magbinuotan gyud nganuman mahadlok man siya dili tagaan imong kwarta sa iyang pag-eskwela. Nang pangutana nganuman nga buhaton man ni sa siya kaginikanan ngadto sa iyang anak nga iya mangyong patagamon ang iyang anak o iya mangyong patilwon og sakit para nga makaamgo sila sa ilang kasaypanan tungod kay ama ginikanan mga igsoon naghuna-huna kana sila sa kaayuhan sa ilang mga anak. Gusto sila nga ang ilang mga anak mahimo mga buutan aron nga tungod niini makabaton sila sa maayo nga kaugmaon sa ilang kinabuhi sa diha nga sila nausab makabaton og ilang kaugalingon nga pamilya. Pero mas maayo mga igsoon nga ang mga ginikanan nga mukastigo sa ilang mga anak o mudisiplina kanila nga dili palabian. Kinanglan nga mudisiplina ta sa mga bata tungod sa gugma, dili kay tungod sa kasuko. Kay kon mudisiplina ka tungod sa kasuko, muresulta ka na siya og brutal nga pagdisiplina. Ang kuyaw diha kon imo na hinoong mahinay ka ng imong anak og imong mapasakitan og ayo. Unya hinumdumi nga ka ng imong anak di biya na magpabiling bata. Mutubo man gyud na siya, mudako, unya ikaw magkaluya nga ginikanan. Pagkadako sa imong anak, siya na po'y makusgan, ya ikaw na po'y maluya, unsay resulta, manimalos na nimo. Mao ka na nga kon mo disiplina kitag mga bata, kinanglan nga, sakto-sakto lang. Igo lang nga makaamgo sila sa ilang makasaypanan para nga magbag-o sila ug mahimong mga batang buutan. Unya sa diya nga imo na madisiplina ang imo mga anak, imo silang pasabton, nga kini akong gibuhat nimo day, ako ning gibuhat nimo dong, kay gusto ko nga mahimo kang buutan. Kay di ko gusto nga mahimo kang badlungon sa katilingban. Sama kanako mga igsoon, dili ko maingon niini karon, di ko mahimong alagad sa Dios kung wala pa ko disiplinahan sa akong amahan. Ni atong panahuna sa diyang kastiguhon ko, muhila ko. Murata og mubatig kay ubos kay sakit gud kaayo nang bunalan ta. Pero sa diha nga nakabaton ako og sakto nga pangisip pamuot, diha nako nakaamgo nga kadto dayong gibuhat sa akong amahan alang di ito sa akong kaayuhan. Kay dili siya gusto nga mahimo kong batang badlungon, batang baliko, kung dili gusto niya nga ako mahimong sama sa kahoy nga tulid, aron nga akong kinabuhi kini makabaton o kaposlanan. Mao ni rason mga igsoon nga nung mudisiplina ang ginikanan kay gusto niya nga ang iya mga anak mahimong buutan. Ingon ni ana usab ang atong Ginoon Dios mga igsoon, disiplinahon usab ta niya basta kay makasala ta. Kay dili gusto ang Ginoo nga kita maimpirno. Dili niya gusto nga kita maadto sa linaw nga kalayo. Litsonon ta dito, isugnod ta dito. Kung dili gusto sa Dios nga kita iyang ikaoban unya dito sa iyang gingharian sa walay katapusan, mao kana nga sa diya masipya ta iya kita nga badlungon iyatang disiplinahon. Padayon tas versikulo 8. Kung dili kamo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili kamo tinuod nga mga anak niya kundili mga anak sa gawas. Dinhi sa versikulo 8 gisgutan nga ang usa ka tawo nga dili disiplinahon sama sa pagdisiplina sa Dios sa iya mga anak, giisip siya nga dili tinuod nga anak sa Dios kundili anak sa gawas. Kinsa man ning naa sa gawas mao ang daotan. Og dili ta gusto mga igsoon nga tawgon ta nga anak sa daotan o anak sa yawa, kundili gusto ta nga kita tawgon nga anak sa Dios, mao kana nga mudawa ta sa mga pagdisiplina sa Dios sa atong kinabuhi kay kini mga pagbadlong lamang para nga matul-id ang atong hiwi nga pamaagi sa pagkinabuhi kay gusto sa Dios nga makabaton kita sa maayo gayod nga kinabuhi diha sa iyang atubangan. Og ato hinumduman mga igsoon nga ang badlungon sa Ginoo
ang iyang kastiguhon kadto lamang magpabadlong. Pero ganing magbinuutan ka, di gyud ka niya pasakitan, kundi lipayon hinuon ka sa Ginoo. Mao ka na nga kung papilion kita karon mga igsoon sa may atong buhaton sa atong kinabuhi. Magbinuutan ba ta o magpabadlong ba ta atubangan sa Ginoo? Unsa may inyo ikatubag ni ining among pangutana? Ang ato ikatubag ni ining magbinuutan gyud ta mga igsoon para nga dili gyud ta pasakitan sa Ginoo kundi iya hinuon ta nga lipayon. Mao na nga mangalagad ta nga matinud-anon sundo nato ang pulong sa Dios. Kanunay ta magtuon mamalandong ni ini arong ato masayran ang kamatuuran para nga di ta makasupak sa Ginoo kundi aron nga kitantanan mahimo gayud nga mga buutan o mga matarong aron nga kita patagamtamon kanunay sa Dios sa kalipay ug sa kalinaw nga gikan sa Ginoo. Ugma ato na usab kining padayunon ug karon panahon na usab nga ako magahimo sa pag-ampo. Akong gyangyo ang tanan sa pagpangluhod atong piyungon ang atong mamata. Niaton dunay balatian ihi ka pang imong kamot sa radyo. Niaton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan ang damana kay maghimo na usab ako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa diyutayng hikap mo Ginoo. Sa diyutayng hikap mo Ginoo. Langit no namong amahan, Dios nga balaan, mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios nga tungod kay kami imo mang makatawhan ug makaanakan, imo gayud kaming disiplinahon aron nga kami mahimong buutan. Aron nga tungod niini kami makaangkon gayud sa kasiguruhan. O Dios, pasaylo kami sa among mga sala. Sa pulong sa naunag sa buhat, hugasi amo makasingkasing ug himo ang kining putli o hinlo sa imong atubangan. Og panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom, iiway sa nandagway sa makadautan ug sulbarang amo mga problema. Tagbuo usab amo mga panginanglan ug bubui kami sa imo mga panalangin labi na sa makatawhan nga malipayon og kinasingkasing nga nagatod sila ikapulog mga halad ug ang pingi o Dios ang ilang makinabuhi uban silang tibuok pamilya. Panalangin ni ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan ug uban pang inadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Ug ayuha o Dios ama masakiton nga nagkinanglag milagro sa ilang kinabuhi nga nag-anto sa sakit sa kanser, goiter, ulcer, high blood leukemia, sakit sa mata, sakit sa kasing-kasing, sakit sa atay, sakit sa baga, tumor sa utok, arthritis, ubo, sipon, hilanat, mga grabe ginagmay masakit ayuha o Dios gikan sa ulo hantud sa lapalapas sa tiil. Ug pinagis gamhanan nga ngalan ni Ginoong Kristo akong giabog ug ginginlan ama datang espiritu masakit o mabalatian. Gula kamo pawa sa ngalan ni Ginoong Kristo. O Dios, milagruhi ang kada usa maluoy ka. Ug bag-uha sa hingpit ay mo makatawhan ug himuang ang tibuok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo ug hatagi kalinaw among panimalay. Ihata usabang kalinaw ni amo nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibuok kalibutan, labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kini Dios makasamok, makatalagman, mabalatian, sumagubat o kapobrihon. Ug amo sang giampo ang kaluwasan sa daghang makatawhan. Gikan silangan kasadpan amihanan ingon man sa bagatan, humukan damay lang makasingkasing aron nga sadya nga sila mawalihan, sila motuo ug moalagad kanimo. Ug kaloy o Dios ug panalangini ang tanang gipablisingan sa imong makatawhan nga ang tanan mahimo gayud nga milagroso ug epektibo silang paggamit niini sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. Ug itugot usab nga sa matag adlaw ug gabi labi na nining adlawng Lunes nga imong tabang kaloy grasya pagpanalipod ug pagpanalangin amo na usab nga mambitan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Tindog gikan sa imong giludhan ug pasalamati ang Ginoo ug ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karong Oktubre 2 adlaw nga Miyerkules ang ato nga mampanagtigom anha pagaymuon sa Municipal Plaza sa tubod Lanao del Norte alas 9 sa buntag. Oktubre 3 adlang Huwebes, anha ako sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City alas 11 sa buntag. Pagkalas 2 sa hapon, anha ako sa Magsaysay Park sa Davao City. Oktubre 4 adlang Biyernes, anha ako sa District Plaza sa Toril, Davao City alas 8 sa buntag. Pagkalas 9, anha ako sa residensya
ni Evangeline P. Diaz sa Motorpol Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur at bang sa Tocuens Corporation nga nagbaligyag multicab pagkalas 11 anha sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Daguhoy Street, Digo City, loyo sa RCBC. Pagkalauna anha sa residensya ni Tatay Miguel Toripalma sa Jimbel Gihing Agunoy, Davao del Sur. Oktubre 5 adlang Sabado, anha ko sa Abit Salon sa Purok 11, Fatima Compostela, Davao de Oro. Alas 9 sa buntag. Pagkalas 11 anha sa residensya ni Nanay Rosa Biho sa Purok 12 National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro. Diha sa May Chisas Ice Cream. Pagkalas 2 sa hapon ni Leticia Pamaong, kilid sa Itil Pharmacy sa Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Oktubre 6 adlang Domingo, anha sa residensya ni Tatay Jubil Makuto Senior, alas 8 sa buntag sa tabing ilog New Corilla, Davao del Norte. Pagkalas 10 anha ko sa residensya ni Tatay Rodi ug Nanay Marcy Salmon sa Purok Busilak Pirira Street, Magugpo West, Tagum City, dool sa Jollibee Drive Thru unahan gamay sa Basketbulan kanhi Usmini Extension. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Ninita Luga sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing unan gamay sa Bano Bikiri, dool sa Aroma Beach Elementary School. Oktubre City adlong Lunes anha ko sa residensya ni Mary Ann Julie Cinco, alas 9 sa buntag sa Villarosa Subdivision, Darbdico Village, Purok DC City, New Visayas, Panabo City. Oktubre 9 adlong Miyerkules anha ko sa Diyos ang Una Center, ibabaw sa Purok Manga sa Crossing Yolanda, Dunji Antigua, Bourbon, Cebu, alas 9 sa buntag. Pagkalas 11, anha ako sa gawa sa munisipyo sa San Remio, Cebu, diha dapit sa May Cabao. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Remy Nini de la Fuente sa Block 5, Lot 8, Lanao Housing, Lanao, Dan Bantayan, Cebu. Oktubre 11, adlong Biyernes, anha ako sa residensya ni Nanay Ima Ferrer, alas 9 sa buntag sa Poblasyon Kawayan Masbati, dool sa Taytayan, loyo sa Chong Store. Pagkalas 11 anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Crossing Kabulihan, Puro Placer, Masbati. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Tatay Armando ug Nanay Rosa Caro sa Tadloy Luna, Placer, Masbati. Oktubre 12 sa Lampuyang Pubic Corpus, Patag Dumurog Katayngan ug Sentro, Placer, Masbati. Oktubre 15 sa Tagbilaran City. Oktubre 16 sa Abuyog Liti, Baybay City Liti, Ito Matalom ug Hindang Liti. Oktubre 17 sa Ormoc, Palumpon ug Binabay Merida. Oktubre 18 sa Toledo City, Giolngan City ug Himalalod, Negros Oriental. Oktubre 19 sa Aya, Pentagon, Escalante, Lipaton, Calatrava ug San Isidro, Calatrava. Oktubre 20 sa Cebu City ug Danao City. Oktubre 21 sa Caninsing, San Francisco, Camote, Cebu. Oktubre 25 sa Tanggob, Pagadian, Molavi, Mahayag ug Josefina. Oktubre 26 sa Sindangan, Liloy ug Siayan, Zamboanga del Norte. Tambong ug sinatia ang kaybulungang buhat sa Dios. Ug kun aduna kamoy gigahin nga tabang ikapulo ug manghalad, pwede ka na nga inyong itunol kanako personal. Ug sa ato may schedule, inyo makuha ang ato mga lana sa olibo, haplas nga halang nga color blue, ug sa atong lana nga para sa buhok. Og ingon man, ako na usang pagadalhon ang atong bag-o nga blessing cloth alang sa tuig 2025. Og kini inyo makuha uban sa donasyon. Og ang inyo madonasyon, dako kini katabang aron nga kini atong pagwali sa radyo, mapadayon kay kini binayran man. Og alang ni atong gusto mo tabang ninimbulong atuna, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko, 0907-4-550. Og sa di pa ka mo padala sa imong tabang, text daan ka nako arong imo makuha ang sakto spelling sa akong ngalan. Og kining akong pagwali sa radyo, inyo sa madungog sa akong Facebook account og sa akong YouTube channel nga Prince Lark. Og hantod na sab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, og ang way pagkapalong nga pagdasig sa balang espiritu mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan
hangtod sa kahanturan. Ang gugma mo, Dios, di matupngan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon, o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo kag Pastor Estud Jim Bation. Panultihon 11:25. Pagmanggihatagon ug magmauswagon ka. Daghang salamat ug ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.